From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You will lead me through the fire, and in darkest night, you were close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in a Mabungahong kabuntagon mga igsoon. Nibalik na jud ko sa kadugay. Okay na ko igsoon. So this time pwede na to i-share. No, ako sad mag-share sa ako igsoon unya. Kamo sad pwede na mo diha mag-mention sa inyong mga higala diri sa comment section. Pwede na mo mag-type at followers at highlights at everyone para makatag nato ang pulong sa Ginoo igsoon. Atong imarites ang pulong sa Ginoo. Ako sa diri mag-share sa ako igsoon. Shout out 59 viewers. Okay, thank you. Sensya no, wata ka live no? Last Sunday pa wata ka live, last Sunday. And then yesterday kay naay importante sa digsoon unya. Busy ko sa bulaton sad sa Ginoo. Nya yesterday okay na ta pero ipagaw-pagaw kay wa koy tarong tulog. Apan karon igsoon okay na kayo uban sa grasya sa Ginoo. So start na ta, mag-live na taron. Kumusta na mo diha mga igsoon? Ako kanunay nagaampo nga namos mayong kahimtang, mayong panglawas ug duol sa Ginoo. Namos akong mga pagampo igsoon, di man konyo makitaan sa live pero naamo kanunay sa akong prayer. Perminti na. Okay? So again, mag-share sa ako igsoon. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I'm gonna sing of the goodness Praise God. Hallelujah. of God. Oh, I will sing of the goodness of God. So, ning tingog magkalit. Okay. So, done sharing mga igsoon. Kumusta mga igsoon? Shoutout 104, 102, 100 plus viewers this time. So on. Salamat sa laing higayon nga gihatag sa Ginoo. Ang bag-og kabuntagon nga puno sa paglaom nga gitugot sa labang makagagahom aron kung unsay atong sayop sa kagahapon atong kuhaan og leksyon unya atong i-apply karon for us to become a better person. Okay.
So again, mabungahong kabuntagon. So mag-start na tayo igsoon. Okay? Watching from Norway. Noriel Momo. Okay, thank you, igsoon. Shout out Pastor, watching from Nuknokan, Talibon, Bohol. Nuknokan. Okay, ikaw ito nagpa... Oh, ambot. Thank you, Brother Joseph. Thank you so much. Okay. Again, pasayloa ko, igsoon, nga wata ka live itong mga aging adlaw, no? Straight ba? Ako, gimingaw sa ko ninyo, yun na may mga importante po nga buluhaton sa Ginoo. So, successful kayong event last Sunday night. Okay? Salamat sa Ginoo. Praise God. So, our topic for this morning, igsoon, is about honesty. May tungod, igsoon, sa kanabitong kuan ka na bitang atong pagkamatinud-anon, pagka-faithful ni Lord. Yeah. Wala gitay gitago igsoon nga dili may baluan sa Ginoo. Wala tay gitago-taguan nga dili mabutyag or ibutyag sa Ginoo. Usa ka adlaw ibutyag ang tanan. Nindot makinabuhi tay igsoon ingon nga Kristohanon nga honest, no? Matinud-anon unya kanang faithful ni Lord. Kanang tinuod ba, no? Dili ta hipokrito, dili ta plastic or something ana. Kay ang Ginoo malipay or ganahan mo panalangin sa mga honest matinud-anon niyang mga kaanakan. Dili siya mo angay o kanang mga konigsoon kanang bitong ilad-ilad tago-taguan na to, no? Kay namgoy mga tao karon igsoon nga kanang bitong hilig og tago-tago unya basta something nga dili mo tugan sa tinuod na igihimo nga sekreto nga dili maayo nga wa nalipay ang Ginoo. Nakatago sila sa tao pero wala sila katago sa Ginoo, no? So mao na atong topic karon igsoon kay sometimes labi na sa ministry. Based on my observation, daghan dili kay effective sa ministry nila. I'm not comparing my ministry nga gisalig ni Lord nako. Wala ko nangumpara igsoon pero akong nabantayan once nata sa ministry ni Lord or nagkinabuhi tang Kristohanon unya dili bitaw ta tinuod. What I mean is kana bitaw natay gitagu-taguan unya dili ta honest kay mo resulta gyud siya mo impact sa tong kinabuhing Kristohanon, mo impact sa siya sa atuang pagka minister or pagkaalagad sa Ginoo. Daghang mga alagad sa Ginoo nga dili fruitful ilang ministry. Ang uban nabungkag, wala siya ning lahutay tungod kay dishonest sila. Okay? Because of dishonesty. Si Lord manggudigsoon dili mo bless sa atong gibuhat kung natay gitagu-taguan nga yes, wala may baluy sa tao pero nakit-an sa Ginoo. But the Lord loves honest people or yes, kanang mga matinud-anon niyang mga anak. Okay? So, again, mabungahong kabuntagon. Salamat sa Ginoo aning laing higayon unya gabi murag sakto na jud akong tulog, medyo nahi karat-karat gamay akong tutunlan pero dili na jud kaayo igsoon. Praise God. So this time we have 125 viewers and kuan ang atuang followers karon igsoon 142,000 pero akong gi-check almost I believe today 143 ta akong gitan-aw hapit na siya. 142,900 plus, no? So salamat sa Ginoo og iyaha ang kahimayaan kay even me wala ko mag-expect nga maabot ani igsoon, no? Ako alang igsoon bala, no? Pareha nang naata YouTube channel deron, no? Pila pa man na ato ang subscriber diha. Gamay pa. 200 plus pa kay bag-o pa man, no? Wa sad ko nagtan-aw sa subscriber. Ang ako ang gi-priority so nang inyong request nga ning ingon man gud kasagaran niyo diri nga kuan ka nang mas nindot nga naa daw koy akong mga videos daw sa live naa sa YouTube kay mas madali nila makit-an nya mas maganid ma-save nila. Ang uban ko no sayo sila sa mata sa buntag or before matulog igsoon ilahan ang paminawon before matulog kay makaganid man kuno basta YouTube pwede ra man iganid, no? So mao na nga ako na siyang gihimo igsoon. Ako ang gihimo ng YouTube channel for the glory of God. Karon gamay pa tag subscriber. Pwede mo subscribe naa sa caption ng link ani, no? Gamay ra, pray na igsoon, no?
200 plus. O, the same sa page na to. Kaning page na to, igsoon. Tuwam ning tanan. 142,000 followers. So, nagamay pa kayo eh. Pero ako may siyang gihimo para sa Ginoo, no? Dili ingon para sa tao. I don't care kung gamay ra viewers, no? Mao nang nagkadugay ang panahon, nagdaga ng adlaw, ming anam ra gyud igsoon, no? So salamat kayo mga followers for inviting your friends and loved ones to follow our page. Salamat kayo. Ug sa mga subscribers na to diha, salamat kayo, no? Mga new followers, welcome kayo mo ani nga page. This is for the glory of God. Wala tay gipataas ani relihiyon. Wala tay gipataas ani nga pundok, walay pastor, walay tao, walay simbahan, walay karatula. It's all about Jesus. Amen. Ngalan lamang ni Kristo ang ato ang gipataas ani igsoon. So again, shout out no sa tanan Luzon, Visayas and Mindanao. Tanang mga OFW, okay? Nga nagsigi og message nako, nagpaampo, nagpatambag. Sa shout out no mga OFW in different countries and mga seaman diha, mga naka-permanent resident sa lain-lain kanasuran, shout out namo sa akong prayer. And of course mga piniriso, shout out tanang mga inmates diha, shout out nako tanang mga jail officer, mga warden, tanang mga higala nato sa Armed Forces of the Philippines, mga security guard, mga higala nako sa nga naa sa fire, mga bumbero, nakoy daghang mga classmate nga wala mo pili sa pagkapulis, ilang gipili bombero. Shout out daghan ko mga higala diha. Then mga brad nako Skiptron, okay? Shout out og Skiptron International, Isaac International Skiptron, Bohol Skiptron in Cebu, Bohol Grand Council, shout out tanan, no? Tanan Seiya Skiptron in Arm, mga brad nako ang okay, shout out unya lunglib kanunay brad niya. Sigurado gyud nga lunglib ipataas na to Ginoo. Walay mahitabo nga lunglib kung sige lang tag-isa sa ato ang fraternity, pero atong Ginoo si Lord nabiyaan na to, no? Yes, inactive ko pero kanunay kung naggiya ninyo. Again, lunglib kanunay brad uban sa grasya sa Ginoo. And then tanan nga mga kaila ako dili lang sa ako mga brad no, na ay koy daghang barkada kaila sa Triskelion, Taugama P, sa Pusans, Eagles of course, daghan kong mga amigo na. Tanan-tanan nga nagtanaw, igsoon, especially mga kapulisan of course. Camp Osmeña, Cebu, shout out. Tagbilaran City, diri sa Mua, sa Barracks. Ug tanang mga higala, mga classmate nako during my criminology days, mga amigo nako mga kapulisan nga daghan kay mo in different station here in Bohol, shout out. And mga amigo nako nga mga hepe, shout out. Unahon ako diri ang among hepe diri sa among station, Police Captain Sir Eliasar Milumida, of course. Police Captain Albert Sator. Brad from Kandihay Police Station. Police Captain akong classmate si Renan Romulo. Thank you sir sa support sa last time sa Buena Vista. Thank you. And Police Captain akong classmate nga makita mi karong May 22 kay speaker ko sa ilahang event dito sa Antequera. Okay? Shout out na ako. A good friend of mine, police officer, suduol sa akong dughan sad. My former classmate during my criminology days, Police Captain Jasper Reyes. Bay, makita ta. Pohon. Police Captain Abay Unyot Introliso pod nga nag-schooling karon. Ug akong brad si Police Captain si Brad Ams, Sir Melioria. Okay. So tanan-tanan nga nagtan-aw, baliko nako. Maayong pagpaminaw Luzon, Visayas and Mindanao, lain-laing sulok nining kalibutan nga nakasabot og Bisaya ug maabtan ani nga video igsoon. Mabungahong kabuntagon kanatong tanan. Amen. So let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Atong i-welcome ang iyahang balaang presensya, iyang Holy Spirit, knowing that without Him, we are nothing. Dili na tumatugkad ang pulong sa Ginoo igsoon kung kita-kita lang mag-interpret. Daghan kayo umayong Biblia. Nowadays, I've seen so many people nga grabe ka maayos Biblia. Maayo kayo pero ang ilang pag-interpret inutok. Wala na bago ang kinabuhi. Lahi ning mag-interpret nga giniyahan sa Espiritu Santo. Okay? Giniyahan sa kaalam nga langit nun kay naadyoy changes atong kinabuhi. Tanawan ang uban swito kay Biblia. Pero tungod kay inutok ra ilang pag-interpret na way na bago kabantay mo. The truth is this.
Ang Bible magguligso ng pulong sa Ginoo dili ni siya basta-basta tumatugkad gamit sa kaalam nga tawhanon or kalibutanon. Because according to the word of God, wisdom in this world is foolishness to God, no? So, diferensya kayo ang kaalam nining kalibutana kaysa kaalam sa Ginoo. That is why we pray kay mao gina atong himuon perminti before na to mag-start ta igsoon. Atong i-welcome si Lord. Amen. Iyang presence, ang iyang gahom, iyang himaya, and the power of the Holy Spirit igsoon. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another great privilege, another opportunity that you have given to us this morning, despite of our busy days, busy schedule, Lord God. Still, you give us another chance, Lord God. Aron, mamalandong mi sa imong pulong. But before that, before we proceed, unas tanan Ginoo, limpyuhi sa mi, Lord. So siya mong kasing-kasing, mong nahuna mong pagbati ang kinasuluran namo, kung naman kay makitaan, makaplagan Ginoo nga mga butang, nga wala mi makabantay, wala ka malipay, pasaylo ami. Himo aming angayan, himo aming takos, nga mamati, mamalandong sa imong pulong, Lord God. Limpyuhi among kasing-kasing, kay balaan kaayo kini, ang among isgutan karon. Salamat, Lord, sa imong gugmang way paglubad. Nga bisan kapila mi madalinas sa kadangog dining kalibutan na sa kadaggan sa mga tentasyon ug pagsulay. Apan sa panahon nga moduol mi kanimo walay higayon nga imo ming gibalibaran kun dili with open arms dawaton or gidawat minimo kanunay. Wala ka mapuli pagpasaylo kanamo. Salamat kay Ginoo. Lord God, samtang magapadayon kami again, tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, labaw tanan masinugtanon sa imong pulong. Tagay may kaalam nga langit nun, lamdag sa Espiritu Santo. And we invite your presence right now, Lord God. Mupatunga ka, mupataliwala ka. And we rebuke every spirit of destruction. Walay makabalda sa pangalan ni Jesus. Salamat sa kadaugan, Ginoo. And right now, I pray to all of the viewers right now around the world, different places, kutob sa maabdan, ani. Kutob sa makakita, makadungog, ani, nga live, Lord God. Bisan pa man ang mag-replay, ani, Ginoo niya. Ipabati imong gahom. Ipabati imong dihog, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, imong presensya among masinati karon. Lord, thank you for the victory. You alone will be glorified this time. We honor you, we adore you. Walay tawa mong giisa karon, walay simbahan, walay relihiyon. Ikaw lamang. Tungod kay ikaw lamang naghatag sa imong kinabuhi. Ibabaw sa krus sa Kalbaryo or makabaton mig kaluwasan. So Lord, thank you sa victory. Ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Mingaw ko ninyo mga igsoon. This time we have 140 plus viewers. Praise God. Let's start. Again, sa mga wala pa makabalo sa itong YouTube channel, okay? Naadiha sa link igsoon. Oh no, naadiha sa caption ang link, and then pwede ra mo mag-subscribe kay libre na. Okay? Para ma-notified sa mo igsoon. So, ang ato ang teksto, actually, nagsultihan ni si Jesus nani sa Marcos Kapitulo 4, versikulo 22. Again, Marcos Kapitulo 4, versikulo 22. And anyway, this coming May 24, I will be in Cebu. Gi-invite ko igsoon og kasal. Shout out Brad ug ning tan-aw karon. Nya. Wala naman to na siya gihangyo nako nga pre-request unya. Basta nato siya gihangyo nako something unya. Ako sang gigrant of course kay diha man ta perminti ato man ang kalipay igsoon. And then mao to. Iya kong gi-invite igsoon sa Cebu asa to dapita No, basta sa asa to nga hotel I forgot basta 24 unya. Nagplano mi sa akong wife nga 23 mi mo na kay mga 23 maybe 23 of afternoon or night time kay para bitaw nga ningkamot ko nga makalugar ko igsoon kay last time diha ako sa Cebu diha galito yung mura og na dismaya ba na disappoint ning chat nako kay wala mi nagkita. So mao na nga among buhaton kay ang kasal is 24 man this May 24. So sa 23 mi mo anha kay aron na ako time nga sa uban bitaw no, and then kay mauli mi 25 early sa in the morning anha mi matulog daw sa 24 sa gabi. Okay? Cebu. Okay, let's start.
Again, ang nagsultihan ni Igsoon si Jesus. And then na siya makita sa Marcos Kapitulo 4, versikulo 22. Okay? Akong basahon ni Igsoon. Mateo Kapitulo 4, Marcos Kapitulo 4, versikulo 22. Nag-ingon din si Jesus Igsoon. Listen carefully. Walay tinaguan nga dili mabutyag. Ug walay gililong nga dili madayag. Again, walay tinaguan nga dili mabutyag. Ug walay gililong nga dili madayag. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. This morning, Igsoon, gi-remind ta ni Lord sa iyang pagka all-knowing. Okay? He is the all-knowing and all-knowing God, no? In other words, walay matago sa Ginoo, Igsoon. Tago plus tago equals kitaan. Makatago ta sa tao pero dili ta makatago sa Ginoo. Mao na nga nganong magtago-tago man ta, no? Nganong magsekreto-sekreto man ta nga ang Ginoo nakakita. Labi na kanang uban nga kana bitawng sekreto mabuhat og mga sala, okay? Nay mga gibuhat nga dili maayo sa ilahang gitawag og sa ilang private lives ba, or let's say behind closed door, no? Nga wala may bawi sa iyang asawa, iyang anak, iyang ginikanan, iyang bana. Sige, tago-tago. Pero Igsoon, di lagi takatago. Ako na ning gibalik-balik. And ang makauulaw, Igsoon, kay ang pulong sige ning ingon, wala daw gitaguan nga dili ibutyag niya. Saon man na. No? Ka-remember mo ni David, Igsoon? Mingon siya nga, ingon ang Diyos through prophet, basta kisa, Nathan, if I'm not mistaken. Ingon siya nga, ang imong gibuhat sa tago, ipadayag jud kuno sa tanan sa tibok Israel. No? So, naigitawag og pag-expose. Si Lord Igsoon, dili malipay nga naay magtago-tago og himog sala. Si Lord Igsoon, dili malipay og dishonesty. Si Lord Igsoon, dili ta kaikyas. Makatago man ta sa isikataw na to. Makatago man ta sa tumbana o asawa, ikaw ra po'y mag-suffer sa consequence. Consequence or kaulaw, kaibulgar na sa Ginoo. Ang Ginoo di mamakak, Igsoon. Okay? Once He says, He mean it. Tanawa, walay tinaguan nga dili mabutyag. Ang gitago-taguan nimo, ibutyag yun na sa Ginoo sa kaadlaw. May pa'y maghinulsol na lang kakaroon, unya imong talikdan, imong sala, Igsoon. Pasayloon ka sa Ginoo. Pero kung magsige kag tago-tago, magsige kag kumkum, sige ugom, Igsoon. Okay? Walay aso lagi makumkum. Ako na ning gibalik-balik, makakumkum ka sa aso, pero mo ipsot na kadugayan. No? Dili walay tinaguan nga dili mabutyag ug walay gililong. Gililong ba? No? Nga dili madayag. In other words, ang nas kangit-ngit ibutang sa Ginoo sa kahayag. Nganong magtago-tago man ta. No? So ang bakak, Igsoon, parehara na ning bakak, no? Once mamakak ta, wa ta magsultis tinuod, Igsoon. In other words, nagtago ta, natay gitaguan sa isikataw na to. Pero kanay mong bakak, Igsoon, di na makaipsot sa Ginoo. Tanawa, Igsoon, akong tagaan mo example. Daghan karong nagwali, pero nag-engage og mga tinaguan nga dili maayo. No? Mamakak ta, nagwali ta, palike me. No? Nagwali ko. So, sito it, nga before kumuwali, akong sitol daan ang akong kasing-kasing, Lord, this is for your glory. I'm not doing this para makakwarta ko. Para na ay mo-offering na ko, Ginoo. Para na ay muhatag Gcash na ko, Lord. Para na ay mo-view na ko dagano. Lord, my very purpose, kabalo ka, Ginoo, for salvation. Muhatod ko sa kamatuoran sa uban, Ginoo. Wala ko'y ligsan mga relihiyon po, no? Purely, this is for the glory of God, no? Mao na nga, si Lord, kakita man sa kong motibo, mao nang nilambo, taron. Kabantay mo, nagkadaghan ta. Nga naman, si Lord mo bless sa ato ang gibuhat once honest ta. Si Lord mo sabay yung favor, yung presence, yung anointing kung honest ta. Pero kung ang atong gibuhat natay motibo nga dili maayo, di ta katago sa Ginoo, mo impact na Igsoon naay resulta. Tanawa, daghan kay minister, daghan kay magwali nga maayo mo wali, pero nganong dili mo tuo ilang giwalihan, nganong di matandog. Because maybe there's something wrong sa ilang kasing-kasing nga ang Ginoo ray nakakita pero ang tao wala kakita. Kaya ako ning balik-balik ko, Igsoon, sa ministry. Amen? Sa ministry, kung atong sagulan og dishonesty, atong sagulan og wrong motive, labi na money, ang nasentro, piti tanaway impact na.
Impacto ang mugawas, ana. Yes, prangka ko. Way impact, wa. Habol ang imong wali. Inigtigbas ni mo habol, mo banda, ikaw pa'y mabukol, maunay. Kay bao si Lord igsoon nga natay gitago-taguan. Kay bao si Lord igsoon nga nagwali ta or nagministry ta. Even me, ang uban moingon nga kanas Pastor James pangwartara na para masikat siya nganong kinahanglan man mag-video. Nganong kinahanglan man my main reason and purpose nganong mag-video ko while na ako sa prisuhan. Labi nang magwali ko. Ngano man gusto ko nga makadungog pon mo tanan. Kanong i-live na ko kay gusto ko nga dili lang ang nasa prisuhan mawalihan kung dili tanan nga naminaw lain-laing nasod. Ang uban maingon nga kini na kinahanglan no. Ako lahi kog motibo. Manaw silang itubag depende na sa motibo. Why problema nang mag-pictures, mag-video ka depende sa motibo nimo. Kung imong motibo para ma-impress ang mga tao, ma-please ang mga tao igsuon din nakita na sa Ginoo. Why matago sa Ginoo. Mabulgar gyapon na imong motibo pinaagi sa resulta kay why agi. Bati og impact. Pero kung ang imong motibo purely is to glorify God alone, purely for soul winning, purely is for salvation, and then i-bless ka ni Lord, mo na nga nai-impact, nai-agi, fruitful ang imong ministry, fruitful ang imong gibuhat, fruitful ang tanan nimong desisyon, nga naman, because your motive, ang imong motibo, pang Ginoo. Wala kay gitago-taguan, iksoon, tinuod ka, dili ka hipokrito, wa ta nagpakaroon ingnon. Amen? Kay matod pa diri sa pulong sa Ginoo igsoon. Kay ma'am nitong gisgutano nga walay tinaguan nga dili ibutyag, ibulgar sa Ginoo. Yes, tinuod. Tanawa. Ningingon diri igsoon ang the book of Proverbs. According to King Solomon in the book of Proverbs chapter 12 verse 19. Kay ningingon diri English na igsoon. Paminaw mo. Truthful words stand the test of time. Next is, but lies are soon exposed. Okay? Truthful words stand the test of time. Ang kamatuoran nga pulong, mubarog yun na siya. Okay? But lies are soon exposed. Danapod, ang bakak, ma-expose yun na. Mao nang ingon si Jesus igsoon, si Lord nga, dili gyud mo magpabilin nga magtago-tago. Karong gatago-tago pa kas imong banay, imong asawa, pero basin maulaw ka kaibulgar, tika. Labi na kay baw kas kamatuoran pero nagpabilin kang nagtago-tago ana. Kay balo na kas kamatuoran ba still na kay gibuhat nga dili maayo nagatago-tago ka. Nagtuo ka og secured ka, nagtuo ka og safety ka sa mga mata sa Ginoo igsoon. Ingon ang balaang kasulatan, walay nalilong nga dili ibulgar, ibutyag, walay gitaguan nga dili expose ni Lord. And si Lord dili ganahan og mga bakakon. Si Lord dili ganahan og dishonesty. Si Lord dili ganahan hipokrito. Si Lord dili ganahan mga taong plastic. Si Lord dili ganahan og mga tigpakaron ingnon. Gusto si Lord og bahala og napoy ubang mga Kristohanon nga kana bitong dili sila musugtugan sa ilang tinuod bitong kahimtang, di malipay si Lord ana. Gusto si Lord nga maging totoo ta. Amen. Kay walay plastic sa gingarian sa langit. Kay ang plastic igsoon sa panahon nga sunugon na, masunog na. Apan ang katong mga bulawan sa panahon sa kalayo, sunugon, mas musidlak siya, mas mulimpyo. Walay fake, walay plastic sa gingarian sa langit. Tinuod tanan na dito. Amen? Di ganahan ang Ginoo tigpakaron ingnon. Again, walay mga gibuhat sa tago. Buhat nga pribado. Nga dili ibutang sa Ginoo sa publiko. Kuha. Mao na nganong magtago-tago man ta. Aside from that, natay hidden sin. Natay gitago-taguan nga wala malipay ang Ginoo, di man ta i-bless ni Lord. Tanawa. Tanawa diri ha. Kaya ang ginahan ni Lord kanang mga honest. Nakoy basahon ri mga igsoon kani nga version na sa Psalm 37 Psalm chapter 37 verse 28 sa NIRB version. Daghan kay version pero na-bless ko ani kay na word nga honest tanawa. Again, according to King David in the book of Psalm chapter 37 verse 28 nag-ingon diri. Paminaw mo, listen carefully. The Lord loves those who are honest. Tanawa. He will not desert those who are faithful to Him. They will be kept safe forever. Again, they will be kept safe forever. Safety ta. Secure ta. Kung honest ta, atubangan sa Ginoo. Kung faithful ta, atubangan sa Ginoo. Okay? Tapa,
But the children of the sinners will be cut off from the land, no? But the children of the sinners, so sinners, apil na ng bakakon. Sinners na, no, will be cut off from the land. But those who are honest, okay? Kinsa katong honest, dili bakakon. He will not desert, okay? Those who are faithful to Him, no, dili niya pasagdan, dili niya biyaan. Dili niya i-reject, kung dili iyang atimanon, iyang tagdon, iyang amumahon, no? Iyang panggaon, iyang bantayan, iyang proteksyonan ang katong mga honest nga mga anak sa Ginoo. Igsoon, basi nakalimot ako na ning gibalik-balik, our God is the God of justice. And He, no, mo ni gingon ri mga igsoon nga kana bitawng dili siya malipay kung kita dili honest. Mao na bitong igsoon nga ako mong gidasig nining kabuntagon nga maging totoo ta, no? Sige kag tago-tago pero uwaw kaayo kita ray magsaper. Tanawa. Sige ingon ni Lord. Di ba ingon siya sa Marcos ganina? Walay tinaguan nga dili ibutyag. No, magtago-tago ta. Nya kanatong sala dako kayo itago-taguan mo. Yung ibulgar na sa Ginoo kay baw na ka sa kamatuoran. Labi na nga mabati nimo nga kusog na kay conviction sa Holy Spirit nga anak undangan alagi na. Anak kay baw na kas kamatuoran pero nganong nagpadayon man ka anak. Anak minyo na man ka pero nganong nangabit man ka. Anak Kristohano na kaming sulod pa kaani. Moingon dayon ka. Si kuan lagi Lord nangabit man to ngano man to nganam to asawa. Ayaw ipaminaw mo tagaan ta mo og kanang explanation about ani. Ayaw sundugan ang uban naay uban ron mga igsoon nga kana bitawng wala pa sila sa Ginoo, ignorante pa sila sa kamatuoran. Andi nisulod sila sa ingana nga mga sitwasyon. Nagbuwag sila kay grabe ako na ako'y disciple kay nga naigsoon nga grabe ka maldito, salbahis. Bukuro niya sundang iyang asawa, iyang pabutan nagbuwag sila. Okay? Na sila laing pamilya, wa pa man sila sa Ginoo. Okay? Inosente, ignorante sila. Okay? Dili ko muhukom nila kay ignorante sila sa kamatuoran anang tayma. Pero kamo kita nga kay baw na sa kamatuoran nga lagad na sa Ginoo, mga bautismado na. Mingsud gyapon kana igsoon dakong tulubago na. Amen. Mo na igsoon nga ingon ang pulong sa Ginoo nga walay gitago-taguan nimo nga dili ibulgar. Naay consequence. Kay numdum mo ni Ananias ug ni Sapphira, di ba? Nagtago-tago sila sa mga apostoles, no? Ilang gibaligya, ilang kabtangan, no? Kay ilalagi ko nung ihatag ngadto sa mga apostoles, mga alagad sa Ginoo ang halin. Pero ilang gitaguan, gikuhaan. Nung nabulgar, ngano man nga mao ba gyud ang tinuod nga halin? O ang anong mamakak man ka, walay makatago sa Ginoo. Naay consequence. Aside nga naay consequence igsoon, ibutang ta lang og dili ta maparihang Ananias ug ni Sapphira kay gugma man ang Ginoo ron grasya man kuno si Lord, yes tinuod na. Now, pero kanang word nga iyang giingon tanawan niya kung balikon. Walay tinaguan nga dili mabutyag ug walay gililo nga dili madayag. Wow kay ni. Kay ngano man ibutyag sa Ginoo, ipadayag sa Ginoo, ibulgar sa Ginoo. Ang kanang imong gitago-taguan, may pa magpakatotoo ka, may pa igsoon ug sawa pa na mabulgar pag hinulsol balik sa Ginoo. Lord, pasaylo ako tabangin ko pasayloon pa kas Ginoo. Ya kalimtan pa na sa Ginoo nang imong gitago-taguan diya. Karon sige kag tago-taguan na igsoon. Ibulgar na sa Ginoo niya, alagad ka sa Ginoo. Hala, narin ay kabit si pastor. Hala, narin ay kabit na magwawali maayo na muwali pero na kabit. Hala, di ba na mauman na siyang kusog kay muwali nga na. Narin na nakitaan din na nga nag-lodging house dito. What if mataymingan, be? Daghan kong mga nadunggan. Ako igsoon, paminaw mo. Kabalo na mo na ako nga I was a former drug dependent for more than 16 years. Daghan kong amigo, bisan asa nga lungsod. Paminaw ha. Daghan kog amigo, mga barkada, nga mga banggiitan, mga kriminal, mga adik-adik, igsoon. Now, nagkatag na sila ron sa laing-laing dapit. Okay? Kaila kay sila nako. Now, naiuban nga musumbong na ko, pastor, maone, nag-check-in si Kuan. Tinuod na yun ang Ginoo, di lang ako ipakawawan, di na ako pakawawan. Kung pwede pa ma-micture, pwede, pero di ko ganahan o gana igsoon. I prepare to pray for them. Okay? So, tingnan ako, ningon siya, Brad, nalagay nag-check-in si Kuandre. No? Gikan pa man ni siya ning wali itong kuan, di ba? Nay sikreto, nay babay. My goodness. Di ba? What if ibulgar na sa Ginoo sa kadaghanan kay bawo na ka nga sala na pero still nag-check-in mo diha. Babae or malalaki, mga minyo mo. Usa na ka karumal-dumal tubangan sa Ginoo, magwawali ka. My goodness.
Di ba? Nga na imong gibuhat. Ingon ra bang balang kasulatan? Walay tinaguan nga dili mabuti. Mabulgar na, mawawan, maapil ang Ginoo. Mao na gawali-wali. Mao na igsoon nga sultian ko kamo. Samtang wala pay pagbulgar o pagbutyag. May pay maghinulsol mo. Maghinulsol ta mo duol sa Ginoo. Lord, di jud ko kapugong pero Lord mo biya na ko ani. Kay gihigugman ako kong pamilya, akong asawa, akong mga anak Ginoo. Di ko gusto nga ingani nga mahimong kapandulan among kaminyoon sa uban. Dili ko gusto Ginoo nga mahimong katawanan ni sila. Unya makaibaw among anak mauni mabuli among anak no ingana ba samtang wa pa mabulgar igsoon paghinulsol. Kay usa ka adlaw si Jesus mismo ning ingon ni dili ang mga apostoles. Dili mismo igsoon mga lagad sa Ginoo but si Jesus mismo. Ingon siya walay tinaguan nga dili mabutyag. Walay gililong nga dili madayag. Ayaw pagtago-tago. No? Kay basin maulaw ka usay ra ba kaning ibulgar na imong dako nga sala mao na hinungdan nga maulaw na lang inong kamo simba, maulaw na ka mag-ministry. Na ako'y nailhan igsoon nga alagad sa Ginoo. Pero ako ning i-share ninyo, di na ko i-mention lang ang name kay as respect and then ato lang po hinumduman nga dili tanan alagad sa Ginoo ingani na lang joy mga natintal ani, no? Nay alagad sa Ginoo igsoon nga nasa sekreto nga relasyon minyo siya sa babae, of course, minyo man siya. Unya mao to. Dugay ra day silang nay relasyon, unya nay tabo nila hantod nagbunga man na nabuntis. Tinuod ang gingon sa balang kasulatan. Nga walay matago, walay gitaguan nga dili ibutyag. Uwaw na kayo kay baba mong igsoon nga karon wa na siya nangalagad sa Ginoo tungod sa kauwaw. Wa na siya ron nangalagad sa Ginoo tungod sa kauwaw. Ang uban kay naay mga nahitabo nga ni kay nagrepent man sila niya, nakahimo sila na himbangon sila na nangalagad gyud sila sa Ginoo pero mao lagi dili na namawa sa mga marites sa palibot ang imong gibuhat. Kay kaning mga marites ani palibot nato igsoon kani machismoso chismosa. Okay, listen. Wa na ilain kani mga manlulutos no, magsigira nagbalik-balik sa imong sayop. Isa kun saon nimo pauyon-uyon o ingon sa pag moingon ka nga wala naman to nilabay no. Balik-balikaw na nila mao na nga magamping ta. Mao na nga igsoon ako mong encourage to all of the viewers right now. If ever naa mo naminaw nga ingani na mo'y mga isyu gitago-taguan, igsoon pag hinulsol na. Samtang wa pa na gibulgar sa Ginoo. Kay kung ibulgar ganiya sa Ginoo, mauwaw pa ka, mawawa nimong pamilya. Aside from that, maapil pag-uwawa ng Ginoo. Basin tungod sa kagilty nimo, mawa na kas pagpangalagad sa Ginoo. Kay saad ni sa Ginoo si Jesus mismo ning ingon si Kristo nga walay gitaguan nga dili niya ibutyag, walay malilong igsoon nga dili ibulgar o walay gililong nga dili ibulgar sa Ginoo. Nganong paabuton pa man nato igsoon. Dili ganahan ang Ginoo og dishonesty. Dili ganahan ang Ginoo og mga bakakon. Kung gusto ta nga i-bless ta ni Lord, kung gusto ta igsoon nga makabaton tag hayag nga ugma, kung gusto ta igsoon nga tanang buhat sa tong kamot, panalanginan sa Ginoo igsoon din. Kinahanglan matinud-anon ta sa Ginoo, dili ta magtago-tago diha og sala. No, kay ibulgar na ibutyag na luoy, uwaw pa kayo. Leaders ka unsay kasulti sa imong mga disciple. Hala sikuan ingani, wala. May na igsoon nga sa karon nga wa pa na mabulgar. Wa jud ko kay bawo igsoon nga mao ni topic pero akong balikon. Maybe ang uban ay sana sangit ani ba. Or naba mo'y kailang ingani i-mention igsoon. Para iya ni, para nato ni, no? So, wa pa mabulgar, mas maayo nga ibulgar na nimo sa Ginoo. Lord, sorry kayo. Ikapoy na ko sigtago ani Ginoo. Mubuto gani ni, buto gyud tanan, no? Mo na igsoon nga mas maayo nga mag-honest ta ni Lord, no? Ang mga bakakon way luna sa gingarian sa Dios. Aside from that, dili malipay ang Ginoo mga bakakon, no? Walay blessing, walay favor, no? Mao na nga bisag unsaon na to paningkamot igsoon, bisag unsaon na to kayod igsoon, kung naatay dishonesty sa mga mata sa Ginoo, dili panalanginan sa Ginoo tanang buhat sa atong kamot, atong mga lakang igsoon tingakang gimalas-malas naman ni na unsa naman ni. Ngano man because of dishonesty, nakay gibuhat igsoon nga dili maayo, nga wa nalipay ang Ginoo. Si Lord ray nakaybaw, wa kaybaw ang mga tao. Huwaton ba nimo igsoon nga ibulgar ka? Huwaton ba nato igsoon nga ipadayag na sa Ginoo sa kadaghanan? O nang samtang wa pa na mabutyag da igsoon, pag ginulsol na. Talikdi, buhii, kalimti ang mga tinaguan na to nga malipay ang Ginoo. Pag kinabuhi nga honest ni Lord,
faithful ni Lord. Kay sama sa akong gibasa ganina according to King David, the Lord loves those who are honest. Okay? Sa IRB version, Psalm chapter 37 verse 28, listen, the Lord loves, nahigugma, those who are, kinsa man, honest, matinud-anon. Amen? He will not desert those who are faithful to Him. No, dili niya kalimtan, talikdan, or i-reject. Pasagdan. Dili niya pasagdan ang katong faithful. Faithful and honest, maura na igsuon, matinud-anon, masinugtanon sa Ginoo. They will be kept safe forever. Wow! What a promise! Di ba? They will be kept safe. Kano sa? Forever. Hangtod sa hangtod. Safety, secured ang mga tao na honest, matinud-anon sa Ginoo. Pulong sa Ginoo nagsulti. Amen? Pirting safety ha. Pirting nindota. Atong ugma, secured kayo. Once magpuyo ta nga faithful, magpuyo ta nga honest, atubangan sa Ginoo. At timanon ta kanang, they will be kept safe forever. Again, they will be kept safe. Kanang word nga keep safe, igsoon. Apil na, tanan na itong panginahanglan, tagbuon sa Ginoo. Sa panahon sa kalisdanan, igsoon, ihang i-provide atong panginahanglan. Sa panahon sa krisis, sila ray magnihit. Pero ikaw, di mahubsan. They will be safe. They will be kept safe good forever. Tanang problema na ay solusyon si Lord. Sa panahon nga na ay mga hulga sa balatian, katalagman, proteksyonan tas Ginoo. Unsaon pag safety na to kung may protection ni Lord? Di ba? Again, sa gingon dire, they will be kept safe forever. Forever, hangtod sa hangtod. Safety, na ay kasiguraduhan ang mga matinud-anon, ang mga honest ni Lord. Amen. Di niya pasagdan, di niya biyaan. Pagkanindot. Mao na igsoon to all of the viewers right now. If ever naman, no? Kung naamang gani, nagtanaw karon nga na kay sikreto. Kabalo ka nga na dishonesty sa imong kinabuhi karon. Igsoon, just repent, itugyan nas Ginoo, pangay pasaylo kay ngano man. Kay bawo na kas kamatuoran kay nakadungog na kani karon, nakadungog ka sa wali nako. Kung magpadayon kag buhat na imong sikreto, ikaw ra po'y magmahay ngano man. Usa ka adlaw ibulgar, ibutyag na sa Ginoo, kinsay maulawan ikaw. No? Imong pamilya. Mao na igsuon nga samtang napay chance gihatag si Lord nimo nga magmatinud-anon, magmasinugtanon, nga maging honest niya. Then do it, buhata igsuon. Kay basin maghunat na ka nga, sige ako na ning surrender, gibutyag na ka sa Ginoo, uwaw kaayo. Sa mas kung gingon igsoon ay alagad sa Ginoo nga nasa relasyon nga dugay ra kayo, minyo siya. Sige siya tago-tago, nabuntis bitaw nagkalit ang katong babae. No? Pagkabuntis igsuon, nabulgar, nabutyag sa tibuok simbahan, tibuok silingan, tibuok baryo, nauwawan siya, wa na siya na nahimong alagad sa Ginoo, nawa siya sa Ginoo karon. Mao na akong gingon igsoon ngano man. Si Jesus mismo nagsulti nga walay gitaguan nga dili ibutyag. Nganong magtago-tago mata, walay makatago sa Ginoo. Amen? Mas may pa'y mag-honest ni Lord. Nga aside from that, igsoon, ako ning balik ko na, kung natay gibuhat nga dishonesty, dili maayo, nga naka sa ministry, prangkahan di ka, mabot ang panahon, igsoon, nga mabungkag na imong ministry, dili fruitful, why ayo, di mo dagan, stagnant, dili mo abanti, nga man, because of dishonesty. As what I have said, dili mo bless si Lord, walay favor ni Lord, walay dihog sa Ginoo, basta na dishonesty. Apan kung maging totoo ta igsoon, tinuod ta, wala tayo gitaguan igsoon, honest ta ni Lord, matinud-anon. Then in everything we do, i-bless ni Lord. Tanang buhat sa tong kamot, lakang, desisyon, paboran, ubanan sa Ginoo. Amen. Ngano man, ganahan si Lord og mga honest. Sige, ingon dire, akong balikon. According to King David, the Lord loves those who are honest. Okay? And He will not desert those who are faithful to Him. They will be kept safe forever. Grabing pabura na. They will be kept safe forever. Forever. Apil lagi ang mga anak, iyang mga apo. Safety because of honesty. Tungod kay matinud-anon tas Ginoo. In everything we do, once honest ni Lord, na ang pabor ni Lord igsoon. Amen?
Dili lang nimo kung di mong pamilya paboran sa Ginoo. Malipay ang Ginoo sa mga tao nga honest, no? Dili ng mga tigpakaron ingnon plastic sa pay uban diha. Nay gihimuhig, nay gitaguan nga mga nang gitawag og hidden sin, sala nga gitaguan. Igsoon, uwaw kay nang ibulgar ta sa usa ka adlaw. Ibutyag ta mas maayo nang matinud-anon ta. Imagine sige tagwali, hala, mao man ang anwinte do, ha? Naaday ko oh yes, uwaw. No, uwaw kaayo igsoon, mao na nga ang mensahe sa Ginoo nining taknas kabuntagon nga. Gusto si Lord nga maging totoo ta niya, honest ta, faithful, because He wants to bless us. Kani nga mensahe gusto ipaabot sa Ginoo nato kay ngano man gusto si Lord nga i-bless ka. Gusto si Lord nga tabangan ka. Gusto si Lord nga tanan nimong plano iyahang paboran pero unsaon niya paghimo kung naay dishonesty sa imong kinabuhi. Unas tanan duula si Lord. Ikumpisal sa Ginoo imong sala nga tinaguan kay basing ibulgar na mawawan ka, okay? Madaot imong dungog. Ikumpisal itugyan sa Ginoo isurrender. Once imo nang isurrender, safety na ka, panalanginan pa ka sa Ginoo, and you will be kept safe forever. Amen. Once we are honest, we are faithful in serving the Lord. Amen. Og sa dihang imo na nang talikdan igsoon imong mga sekreto nga sala, mga di maayo imo nang itugyan sa Ginoo. Ako na ning gibalik-balik. Imo nang gisurrender igsoon unya naglakaw, nagdesisyon na ka, nag-decide na ka nga magmatinud-ano na ka sa Ginoo, mag-honest na ka sa Ginoo, maglakaw na kasubay sa iyang kabubuton, then imong giposisyon ang imong kaugalingon para i-bless ka ni Lord. Mura kag nagbutang og sandayong nga directly ngadto sa Ginoo. Amen. Magukod-gukod ang grasya o panalangin igsoon nato once honest ta ni Lord. Magukod-gukod ang pabor sa Ginoo from the north, south, east, west once honest ta ni Lord. Kay ingon siya, again, sa mga honest igsoon ug sa mga faithful nila, they will be kept safe forever. Safety ta. Sa panahon nga wala na tay bugas, safety ta kay ngano man si Lord di mahutdag pamaagi. Kaya niya magamit og mga lain-laing tao for us nga i-bless ta, makasurvive ta. Si Lord igsoon, once isaad, isulti niya, matuma na. Pero matuma na once we are honest, we are faithful to Him. Amen? Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this morning. Salamat, Ginoo. Imo ming gi-remind nga di ka ganahag dishonesty. Imo ming gi-remind, Ginoo, di ka ganahag bakakon. Di ka ganahan ang nay magtago-tago. Nay di maayong motibo nga kay walay matago nimo, Ginoo. Pulong nimo nagsulti karong buntaga, karong adlaw, karong taknaa nga walay gitaguan nga dili nimo ibutyag usa ka adlaw ibulgar nimo, Ginoo. Mo nang Lord, I pray to all of the viewers kung namay nagtago-tago diri, Lord God. Bisan pa man ang mag-replay ani unya, Ginoo. Kung naay magtan-aw ni nga nasa gitago-taguan, Lord, tabangin siya. Tagay siya kaiso, Ginoo, nga magrepent, Ginoo, nga di iyan ang kalimtan talikdan ang mga sala nga tinaguan kay usa ka adlaw ibulgar gyapon na nimo og dili lalim, Ginoo, ang may tabo. And nay consequence. Apan sa imong pulong, matod pa sa imong pulong, karong kabuntagon, malipay ka, ganahan ka mo bless, and we will be safe, keep safe forever, kung honest me, diya kanimo. So Lord God, right now I pray to all of the viewers, I pray and I declare it, nga mahimo ming honest, matinud-anon, nga nangalagad nimo. Dili mi pakaruning nun, kung dili magpakatotoo mi kanunay, Ginoo. Diya kanimo kay dili ka moangay og mga bakakon, dili ka moangay og mga dishonest, Lord God. Dili ka mo gamit sa mga alagad nimo, Ginoo, nga naay gisekreto, naay di maayong motibo sa ministry. But Lord, I declare honesty. I declare righteousness. I pray and I declare faithfulness, Lord God. Tanan nga nagtan-aw ni Ginoo. Kay dili ka mo bless, dili ka mo pabor kung dili mi honest, Ginoo. And aside from that, ibulgar pa nimo. Lord, I pray tanang viewers karon nga mahimo gyud ming honest and faithful nimo, Ginoo, all the days of our lives, Lord God. Kay nadi ang pabor, nadi ang blessing, nadi ang protection, nadi ang pinasayang grasya, nadi ang milagro, nadi ang promised land, sigurado nga makaabot mi ana. Thank you so much, Lord, for your word nga gi-remind mi nimo, Ginoo, nga maayo ka nga Dios o you are the God of chances. Samtang napahigayon, Lord, I pray to all of the viewers again nga naay gitago-taguan, amo na nang isurrender nimo, Ginoo. Kay kami ra po'y mag-suffer pohon sa consequence. Thank you, Lord. Thank you for your word. Salamat kayo, Amahan. Dalaygon kas walay katapusan. Thank you, Holy Spirit.
And thank you for your presence. This time, Lord God, I pray to all of the viewers right now, tanan-tanan nga makakita ani, OFWC man, mga naka-permanent residents, tanang tao, kutob sa mga abtan ani Ginoo nga prayer. I pray for them right now, Lord God, ilang situation, unsa man ang ilang dala-dala, ilang mga struggle, ilang mga battles, ilang kabugat, silang kasing-kasing, Ginoo, unsa man ilang problema, solusyon ni Ginoo. Tagai kasulbaran, Ginoo, mamuhat ka, magmilagro ka, Lord, sa dapit di need nila karon ang milagro nimo. Ipakita, Ginoo, ang himaya, Ginoo, sa ilang sitwasyon karon. In Jesus' name. Among gibarugan ang imong saad sa Jeremias 33:3 nga once tawgon ka namo mo tubag ka namo, dili lang mo tubag nga ordinaryo ra nga imong ihatag kanamo, but mo tubag ka kanamo magpakita ka og mga dagkong butang, mga milagro nga wa na mo na sinati. So Lord, we claim that. We receive that, Lord God, in Jesus' name. Salamat, Ginoo. Sigon sa gitinguha sa imong mga anak karon. Ikaw na sayod sa tanan. Walay matago nimo. So Lord, right now, again, we claim your promise. Ningingon sa imong pulong nga dili mubo imong kamot, nga dili makakabuot sa panginahanglan sa imong mga anak. So Lord God, right now I pray, unsa man ilang need karon, ilang gusto, ilang gikinahanglan, Lord God, I pray nga imong silang tabangan, imong i-grant, Ginoo. Imo, Ginoo, Ginoong pamatud-an nga ikaw nga Dios. Dili mo pasagad sa imong mga kaanakan, Lord God. Salamat, Lord. Salamat sa milagro. Salamat sa kaluwasan, kabag-uhan, Ginoo. Salamat sa financial breakthrough, bag-ong trabaho, kalambuan sa negosyo. Tinud-anay kabag-uhan, kagawasan, gikan sa makadaot nga bisyo, Ginoo. Different addiction, nga wa ka malipay. I declare deliverance in Jesus' name. Lord, thank you. Salamat kaayo. This time, Lord God, we claim the victory. We claim the miracle by faith. Ug amo kining giampo, gipasalamatan o giangkondaan ang kadaugan, Ginoo. Pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Jesus nga may among bugtong agalon ug among manluluwas. Amen ug amen. Praise God. Hapit na ta maluba to. Thank you, thank you. So that's all for this morning, brothers and sisters in Christ. Thank you so much for being with us. Again, igsoon, at this time, akong ibalik ang dungog, himayas, tumbuhi nga Diyos. All the glory, highest praises, adoration, and thanksgiving belongs to the King of Kings and Lord of Lords. And then this time, ako nag-aampo nga, karong adlaw puno sa paglaom. It's gonna be a blessed and fruitful day, mabungahong adlaw. Tanang buhat sa inyong kamot, panalanginan sa Ginoo. Amen. And then, ako mong gi-remind sa dili power sa tong YouTube channel, no? Nasa caption, na-link da, i-click niyo, igsoon niya. Pwede ra mo subscribe kay libre man na siya, no? And naadiha itong mga videos. And after this, ako ning i-download kay ako ra po ni siyang i-transfer dito, igsoon kay para mag-aanid bito. Kay daghan magud na request, no? So, again, ang atuang link nasa ani nga caption sa live. I-click nang na-igsoon. Pwede na mo subscribe, igsoon. This is for the glory of God. And then, ako ning igsoon, akong gipasalamatan daan ang, again, ang mga subscribers na to, mga followers, mga viewers, tanan. And akong gi-encourage tanang followers na to nga invite inyong friends to follow our page. O labi na sa atong topic karon nga naay gitaguan, i-mention siya na igsoon, i-share ni nila. Nindot ni siya nga topic, igsoon, no? Kay daghan ni ron uso ni ron ning tago-tago, pero di katago sa Ginoo. Sila ra po'y mag-suffer sa consequence, no? So, again, igsoon, salamat. And akong ikabilin kanunay, ampo, amping, abante, para sa kamayaan sa Ginoo. So, see you later, igsoon, this afternoon, sa laing higayon. Basta makalugar lang ko, igsoon. Amen? So, again, all the glory and honor belongs to God, belongs to Jesus Christ alone. Keep safe, everyone. God bless.